Natamla ka na sa matag sugilanon sa akong kinabuhi. Nga bisan kadtong mabangis nga balud sa kapalaran, dili makabanlas sa lama sa imong panagway pinangga. Bisan og karon ako imo nang isalikway, balon ang kalipay nga kaniadto atong gitagay. Unsa may akong kasaypanan pinangga, nganong ako imo mang gisilutan. Igo na lang ako pagbaktas sa siot sa dalan sa imong pagpaantos. Unsa na malay kapuslanan niining tanan, nga ikaw wala naman sa akong kiliran. Kubkubon ko na lang baka ang kaugalingon kong lubnganan. Aron dito ka ituaw nga malapason sa atong gipanom paan.